Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Adlaw dai karong Miyerkules no, pizza 3 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. Karon no, niya na sila ang sigulano no, sa dili pa. Shout out ay ko sa tanan nga nagsunod ang trabaho no. Salamat kayo sa pagsubaybay no. Sa mga sugilano nga gikan sa aming drama, thank you kayo no mga ka-listeners, mga ka-followers na. Shout out kay kuno kang James Sabrero. Salamat kayo idol ha sa permanente mo pagsunod sa mga sugilano nga gikan sa aming drama. Bayno ang laing sumpay ng sugilano asinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. Part 47 na ta no mga ka-followers no, mga ka-listeners no. Part 47 na ta. Budbud o bibingka. Sa mga naibiling kutlo sa iyang kinabuhi. Mauyod! Maubadi ay kini ang ganti sa iyang paglaban sa mga matarong? Ha, Hariki? Mahal na rin na Tara! Kung nasayod pa lang ko ngayon ini di ay ang mahitabo. Hayan, gipugnan ko siya kaniadto nga maghari ni ining kingharian. Apa nang iyang kabubuton ang tanan mga na Tara? Andam na niyang isugal ang iyang kinabuhi aron makabot ang kausaban. Hariki, ug tuod man, dako kayong kausaban nga naitabo sa atong gingharian. Ni minus yun ang krimen. Kay sagad sa krimen, tungod sa pagkagumon sa ginadiling trokas. Ni minus ang drugas. Og nakabot ang kalinaw ning gingharian. Ni minus ang korupsyon. Og daghang proyekto og trabaho alang sa tanang duwendis. Og naila sa tibuok kalibutang gingharian ang atong gingharian. Bisan sa mga banyagang nasud. Og proud kayo kita nga nahimong kabahin sa atong gingharian. Og ang iyang pagkabilanggo sa dahog, mao ang ganti ni ining tanan. Mangaray na Tara! Lagi. Barangay Inayawan yung dapita ang atong gagyan. Kaganina, dito patagi sa Basag Pardo. Dito, usap, ang naila, kung nabantog na kayo. Ricky Prosilo Garing, ang umabot kay konsehal sa barangay Basag Pardo. Kabantay ka na? Karon, nga niya ta si Inayawan. Mao kini ang barangay Inayawan. Niya din magpuyo si Oji Kumpok Rakasa. Si Oji Rax, ang nabantog nga BSI, bangag sa ilong. Ay, napagkuy-kuy niya. Man kang si Pedro Pusangi. Yahoo! Bakit ka sabihin mo pagpadaga sa sakyanan? Kumulupad pa lang eh. Ipalupad ko na. Aw, Usman. Nagsunod pa ba na itong helikopter nga gimaniho ni Captain Alan Malalan? Uwa na! Dili sa makasunod na to. Ako na ko ni. Bakit may galit kami labang? Unsa? Oops! Ito na, nakalapang na. Bakit naman di ay? Abili ko kung sana. Pet lover ko, no? Bisag baki maluoy ko. Okay, ang helikopter. Hindi pa daw sa ito na imutangan mo, agad. Abu, ang... Ay! Ay, na-Diyos mo nga maluhay. Fasten your seatbelt, lad! Pagkukdo na sa akong helikopter! Ang mga albularyo's ka na. Nagugbong sila o nagtapok. Unsa man kang ilang gibuhat? Mga albularyo's! Nag-unsa ka mo? Yan oras
itom nga bathala. Ano? Unsa? Buot pa namong mabuhi uban sa among pamilya. Aron ma-enjoy namo ang dakong kanti nga inyong ibayad. Good mao! Pahugti pagyud ang inyong pag-ampo aron mabulahan tag tanan kung magpabiling buhi si Haring BBT. Pero kinahanglang mangandam kausab. Talahuro ko kag asawa sa mahal nga Haring BBT. Mangandam sa unsa? Sa posibleng mahitabo nga mamatay si Haring Bibiki. Unsa? Kay nakasiguro ko si Rada Tarada kayo ang maghari ng kingarian o kay Chapuira ka na unya. Nasayod ko, Albolarios! Kung masayran sa mga yanong duwindis ang sitwasyon sa mahal nga Haring Bibiki, nga dili na siya physically fit, nga muduma o mulingkod sa trono, na siguro ko nga si Rayna Tara na ang ihulip kaniya. Butang nga dili ko katugutan! Busa! Busa unsa? Tawagan ko karon dayon ang Rimulmol Brothers! Sila si Congressmanos Rimulmol! Sila si kaning Senadoros Ralral Tuto! O mga kauban ng kalyados! Alang sa unsa talahurong kukak. Aran i-activate ang double sa mahal nga Haring BBT! Double? Ha! Mungi si Taok Dako! Hey! Hunong! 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 Ay! May sigaw! Nga do may sigaw! Usab na to, masundi ang tingog sa langgam nga tabian. Ah? Kalit kininawa. Ala! Asa naman sa gato milupad? Nawa! Ingon siya nawa o kalit ang bird. Dili na samta mahimong mo pa dayon. Delikado kayo. Tingalig may litag o bangis nga hayop sa unahan. Unya, dili na to makita. Ay mo kamalaka! Ako, Hercules! Ako ang malalipo ninyo! Antog ka na sab, Hercules. Ngatana din mo! Oh, tanawas unahan. Ala! Kayag! Nisiga! Ala! Kayag! Ang mga aninipot ka na. Dali ka mo. Sundan ta ang kayag sa nipot. Oh! Aron makagawas na sa linis sa langop. Oh! Kayag sa palibot. Ala! Niagi dito sa langop nga atong jagian kan he! Husto ka no eh. Ug makita na nato ang pitsido o gamay agianan. Hala! Gian? Uy, diyan nga no. Oon siya may imong nakita, Gian. Ako, Hercules! Ako ang malalipo ninyo! Ngatana din mo! Ngatana din mo! Ingon siya! Kita siya dagan pulawan ng brilyantes! Awa! Mga burawan o klientes kini. Bitaw no. Ulam bitaway! Anong nagpasad man ni dinhi? Pito. Alag, grasya naman yun eh! Unsa pa ito atong gihuat! Diin kagikan kining maong bulawag brilyantes. Gikan sa mahal nga Rayna Tara. O, gikan na ni Pugat, ug lalat. Anong nakasulti ka na, Hercules? Tungod kay gamay o pitsido kayo agyanan indapita sa langop. Mong dili nila kini madaan tanan. Oh, May punto ka, Hercules. May punto ka. gusto siya. Mawa yun!
Pero kaya ko, Sir Kulis, ako ang manalipod ninyo. Ngutana din mo. Kung mao, dili sa amin na madana to kung dili na to bahinon. Iapod-apod ta kining tanan. Kanang husto pagkabahin. Aron makalusot ang si gamay nga pitsidong daan. Sige. Magdalita! Mintras wa pa makapalayo ang bagang duot sa mga aninipot. Mura kitag may balik sa uno, Hariki. Unsay pasabot nimo, mahal nga ray na Tara? Ang kaning drogas nga napugnan sa panahon sa akong amahang hari kani. Naghitak na karon. Mauyod! Ang kaning korupsyon nga napugnan sa panahon sa akong amahan. Grabe na usab ang korupsyon karon. Minalita ng bahandi. Mauyod! Ang kaning luwas nga kadalanan sa panahon sa akong amahan. Bisan sa panahon sa kagabion. Gikahadlo ka na. Kay daghan na kayong kriminal og manglulugos kay nagumon sa ginadiling drogas. Mauyod! Ang kani progresibo na kayong gingharian nato panahon sa akong amahan. Nahunong ang mga proyekto og nailisan sa mga daghang klase sa ayuda. Mauyod! Ang kani malambuon nga gingharian panahon sa akong amahan. Nalumos na sa utang karon sa mga banyagang gingharian. Mauyod! Ug labaw sa tanan, ang kani mga napasmong politikong duwendes o ilegal nga negosyante sa panahon sa akong amahan. Busog na kayo karon sa kawat ang mga politikong duwendes nga mura nagtambok kaayong buaya og milipang ang mga negosyo sa mga ilegal nga negosyante. Mauyod! Niining panahon na, ang mga kabus nga duwendes magpabilin nga kabus gayud. Apan ang mga datong duwendes musamot pagkadato. Mauyod! Kahayat sa unahan! Mao na ka na. Gawsan na nila. Dali ka mo! Makagawas na kita ning langob! Yes! Yan na kita sa gawas langob! Ala! May nakita ko helicopter sa unahan. May nakita sa kong auto. Kung ako masayop, ang ako ka ng auto! Pero maayo na! Dalay ka mo! Labing siguro na arihan si Captain Alan Malaran. Ang pilot sa kong helicopter. Ngunit na kumariabig ka. Arturo! Ingan siyan, wow! Dili na ko pa auto ko yan, Chico! Ako, Sir Kulis, ako ang manalipod ninyo. Luwas na kita, Hercos. Ni-ari kita sa gawa sa langob. Ngutana! Uy. Kamusta ka mo, mga albularyos? Ayun sila ikinaidan si Mahal. Gahari nila yun ang tanang ng mga duwindis. Siyang gingon ko ninyong tubol sa mahal ka haring pipiti. Double. Mao ba? Ang original nga mahal nga haring bibiti. Midaot og migamay ang lawas. Pero ikaw, nanambok og nang lamurok maayo ang aping. Og mas kusgan pa gayon nga bisan ang usa ka sakong bugas kaya niyang alsahon. Mao yun. Uy, wow! Believe na mo, mga albularyos? Siya unay muhulip sa mahal nga haring pipiti. Samtang wa pa kini mapaligi sa panimuot ang original nga haring pipiti. Muka tawa na sa ganda ko. Nagpa-press conference na usab ang mahal nga haring pipiti.
Hercules, Nekuno, ako nagluya na. Wapam, mabaliki sa panimot. Na ospital og luya na. Dan karon. Wait. Tanaw ko ninyo. Mag-jumping jack ko. Tanawa ko ninyo. Tutukin ko. Fake news ang ginagawa. Nanagloya, wala pa ni mga tanghari. Wait. Talawa, sunod mo ako mga medyang duwindins. Mo jogging ko. Niya. Sunod. Dali. Wait. I-jogging ang hari. Og nagsunod kaniyang mga midya nga duwindis. Mamatay mo sa kasina mga puting duwindis. Mukatawa ko dako. Imposible kayo nga ito nakita. Marigit. Nagkakaliyan ka mo, mga puting duwenders. Maungaray na tara! Bagulang nagpapreskon si Ari Bibiti! Tinood na. Onya? Imposible kayo nga mo nakita! Ngano? Kalit tinibas ko kung nanambok si Ari Bibiti! Namurog na kayo gaping! Wanag di mailhan na siya usa ka masakitan. Maayo hinuon. Huwag ka masuko! Bitaw, mahal nga Ryan na Tara. Kon kabubuton ni Batala nga maulian siya. Dan, gaan sa dughan ta kining dawaton. Mahal nga na Tara! Dili pa iyang panahon. Pero, huwag ka maibong maanggaray na Tara! Sa unsa? Kalit lang nga nabas ko kang hari! O gihulog sa dako na kalainan ng iyong panglawas! Kana tungod kay kabubuton sa Bathala, Hariki. Nagduda ko! Nagduda sa unsa. Murag daw dili katuan kining tanan! Unsa? Salamat at kapinaalan mo na. Nga nagpabuti yan na mo pisan pag usagatuig na di ay ang nakalamay. Pagkawa ko gyud magdahom Arturo. Usa naman di katuig ang nilabay. Pero, ingon og sa pipila lang kaadlaw ta dito sa ikantuhanong kalibutanon sa mga Diyundis. Bitaw, maog yun. Ay, Ingon siyan, lingaw kaayo sa kay helicopter. Lahi lagi ning atong gisubay. May hapiton pa bata? Utakla. Panahon na karon nga ipadayon nato ang atong plano. Nga unta mag-outing og pagpangaligo. Diego, Hatagan sa natong higayon ang atong kaugalingon. ikay mag-igo, Diego. Ako si Hercules. ako ang manalipor ninyo. Ako mananayalo. Nahibaw na may daan na Hercules. Wait. Karon, nauman naman tayo sa pag-jogging. Ingnon ko na kamo. Kaya mga dumadapig ni Ryan at Tara. Mga bakakon silang tanan. Og sila, mo'y tigpasiugda sa mga bakak na informasyon. Tinood ka na, mahal nga Haring Bibiti. Mga bakakon sila. O angay lang na dilituan. Wait. Og pagmatod, kadili ko masakiton. Dalawa, isungay ko ang mahal
What's that? Ang tawa-tag ko! Ibutan na ko mga bibitin! Wait. Oh, mahal kong asawang kokak. Mia, ibutang tanaga. Whoops! Salamat! O siya katawanan. Lanong, di katawa mo mga media o press ng mga duwentes. Hala! Wait. Hala, bagyot! Mahal kong asawang kokak. Ngano? Ang akong napkin! May pilit sa imong tingkoy! Wait. Ansangan? Mauwaw tagdak ko. Mao na kining lapita. Kinik. Tayo yung ligo-ligo na to, ini. Resort kining atong gilandingan dinis bukid. Ingat siyan, nindot kaayo ni Dapita! Wow! Nice ang view! O presko ang hangin. Ako, Sir Coles! Ako ang manalipon ninyo! Hala, Ngutala niyo! Ngutala niyo! Oy, nabali mong duha. hala! Kabugnaw sa swimming pool. I like it! Oh, ganun ka? Ha? Tarantar ka man good. Nagkabantay ka? Saan siya? May helicopter nga naabot! Oh, doon na bitaw. Huwag ka madlok. Tingalig sila ganun si Captain Alan Malaran, ang piloto sa helicopter. O niya? Tingalig siya na. Og niya siya ron pangusilon ta, patay ta. Nanay! Tatay! Wow! Kanina taning lapita, ingan siyan. Wow! Husto ka, Gian. Nindot kid kaayo ning Mountain View Resort. Dako, hapsay og daghan kayog pool og kalingawan. Salamat nga nakagusto ka takla. Why dili makagusto ni Dapita, Diego? Maoyod! Dasok sa kalingawan ug maanindot ang taranawon. Instagrammable! Ay, magpicture-picture kita, Arturo, ha? May Samson? Mau kanay plano ko, Maria Picat, may Delilah. Ako, Sir Coles! Ako ang manalipon ninyo! Ngutala din mo! Ang saman, Kuya Diego? Diego, ngano? Ngano ka? Di ko mahimong masayop. Nga naman. Ang traidor ka nga bugat nagputing-pluting sa swimming pool. Og si Miss Lalat ka na naa sa kilid, naglingkod sa kilid sa swimming pool. Og nagtupis lang siya. Ang mga daong og panas. Ay, naligo sa day sila din, he. Ang mga banyagang dako. Ingan siyan, masak sila Kuya Pugart at Miss Lalat kung kita sila nato. Ako, Sir Coles! Ako ang manalipon ninyo! Ngutala din mo! Dahil ka mo, lolo na to sila. Baya, kanindot sa kinabuhing dato. Baya, chill-chillan yun eh. Floating-floating lang sa bugnog ang tubig. Di ba, Lalat? Mapagay ni Maylisi sa kwarta ang atong bulawan ng brilyantes. Don't worry. Sayon na ka na para nako. Kumusta mga traidor? Uy! Siko! Kamo! Mo? Kami bitaw. Kami bitaw. Nagkagawas na sa mo. Ha? Klaro, anak? Nahuman na din mo sa inyong misyon? Atong misyon, mga daong og panas. Pero giilisan lang mi ninyong bulawan og brilyantes. Mao inyong bigibiyaan. Kay, maura may mong tuyo yun. Mampun may labo sila mga kausa sa problema sa mga duwindis, oy.
Ang inyo rin yung kaugalingon ninyong gihuna-huna, no? Mulong? Mulang? Ingat siya na. Ang kit sila sapi ay. Hilamay! Nganong ni ama mo din eh. Ay, natural. Aron mag-enjoy sama sa kinabuhing dato. Ano bang kinabuhing dato at atong tilawan ba? Nag-anag-anag na mi. Pasagdan ta na lang sila, Arturo. Maglingaw-lingaw na lang sa tag-ato. Gusto ka, Maria Picat. Tara, at tutasunahan. Tana mo! Ako si Hercules. Ako ang bralipo ninyo. Ay, baya ni mo, Hercules. Uy, hay na mas tukoy! Nawa! Si Si Tukoy. Tukoy. Asa makasya paingon? Nasyakyan ang tanang dawindis. Ngawa masayod sa matuoran. Nga dopa lang ang nakita nilang nagapreskon. Nga hari ning ginharian. Bisan kami, nakulat kayo. Kay ingoro sa wasi kalainan ni mahal nga hari nga niya sa ospital. Nagigda ning katri nga mong gialirungan o padayong giampuan sa itom nga batala. Samtang dili pa maulian og mabalikan sa panimuot ang mahal nga haring pipiti. Ang dobo lang una niyang magsilbing hari. Pero, ubos sa akong kamanduan. Abo ka magduay. Taluro ko ka. Natural. Wa pa gyud mabaliki sa panimuot ang mahal nga haring pipiti. Og ako ang iyang minahal nga asawa. Pero dili ikaw ang gituboy o gibutaran sa mga duwintis. Sa laktod, asawa ka lang. Sibo mo siya baka. Unsa man? Usban ko sa pagtira sa akong gahom aron mabungkag og mamatay? Ayaw taluro ko ka. Baka imong. Tugos matig na mo daw na pulito. Maluoy ka tao niya. Maluoy ka. Dili ko ganahan niya. Musultis tinuod. Pasayuan lang sa taluro ko ka. Gamit kayo sa imong paghahimong ritual. Orasyon o pagkampo sa itong nga batala. Siya ang among manabdan. Mao pa? Ibalik taon siya siyang bayho ni Sip Duwindis. Hariki, duwendis nga puti. Nganong ingonog sa magulanon ka mo? Tungod kay nabalikan na sa mayong panglawas si Haring Bibiti. Kana, Radi ay? Di na matuman ng among gingon nga mangandam ka kay posibleng ikaw ang puli sa hari kung mupanaw na kini. Angay mong malipay mga puting duwendes. Sir? Tingali og gituyo ni sa batala. Gihatagan siya og chance. Higayon. Higayon? Higayon sa pagpag-o. Aron malimpyo ang hugaw nilang pangan. Og basulan ang ilang pagpakasa. Tara, mangiray na tara. Mauka. Puktong ang batala lang ang makatubag kaninyo. Lingaw kayo ang tanan! Bugnaw og limpyo kayo ang tubig. Unsa karon? Ay, Ni alarma!
May nagsingabot ka kakuyaw. Tara ka mo! Managan ta! Dagan! Ayaw, iho, Digo! Ayaw! Nga naman, Arturo. Bitaw, Dad! Nagpasabot lang ito. Gamuandar na ang wave pool. Wibor! Ana, muandar na ang makina ini. Og mahisama sa dagat kining maong pool nga mag-wave-wave kini magbaud-baud sama sa dagat. Uy. Mao ba, Dad? Ay, hala! May wave na! Kada, rebound na! Magkadako ang baud ini og magambak-ambak kita. Ay! Yahoo! Wow! Okay. Hmm. Kabantay ka? Saan sa man? Lingaw kisila si Checo nga nag-ambak-ambak sa baon. Oh, niya? Makalagutan aon. Apsag di sila. Ang importante, mao ang important. Saingan? This is live! Yahoo! Padung na ini sa bukid. Pedro, my personal driver. Sakop na kining dana sa pinamungahan. Lagi. Lahos na kini sa bukid. Pedro, my personal driver. Gusto ka? Tayo nakitag nabtan yan. Gusto ka? Uy! Ay, mga resort na pita, uy. Kung posible, ato ta sa usa sa mga resorts din mo, suray karon og maligo. Ha? Unsa? Nagdagang tibat, Pedro, may personal driver. Unsa man ka? Bayot nga, amang. Ay, lagi pagkuwi, gimaan kang si Pedro Pusangi. Magulanon ka na sad, Hariki. Puting duwendes. Karon nga laksik na sa pangaring bibiti, naguol ko. Ngano? Namiligro na sa ning mga puti ug yanong duwindis. Mahal nga ray na tara. Hariki. Ug ang nakapait pa yun. Kay wala ang mga tawanon nga makalaban unta nato. Ay, husto ka, Hariki. Puting duwendes. Naunta na to ang ilang mga magic wand nga kusog kayo ugahom. Pero di na to mapuslan. Kay buktong tawanon lang ang makagamit nini. Husto ka, Hariki. Husto ka mo, mga puting duwendes. Apan wa na silang Jeko. Ang mga taong buutan o maprinsipyo. Mga taong andam nga mubarog o mulaban sa mga linupikan. Di sama nilang bugat ug lalat. Kumusta na ka sila? Aray! Ngano ka, Diego? Ala, natunog gusto yung bensigaw? Naaday ko yung din sa swingle yan. Bongay ko ba? Naunsa ka, iho? Nganong gisakitan ka man, iho? Ako si Hercules. Ako ang manalipo ninyo. Kung di na napakan. Ay, doon na siguro nagisgot ni mo. Ilibat. Numero taklabi. Numero. 20. 20. Ay, ito 5 na lang. EBCDE, ipihi at si ihutaka, ili imi ini. Sulat basa, sayaw kanta. Ikalimtan ang EBC 20. 20. Ay, T. Kinsa man na, o, day 20 kay T. Wala man. Kinsa?
Si Reyna Tara. Ha? Ay! Nagisgot ka! Nagisgot na si Reyna Tara dito, Diego. No, nagisgotan ka niya. Nga naman ka ha? Ay, nabalit na ko pagkatuwin, guys. Salamat sa nahulog ko kag asawa ni Magaling Bibiti. Salamat ko na gibalik mo siya sa bayon ng kauban na bugal bularyaw. Sa sunod, pagmatnon sa imong sunutihan o ipanabihal bolarya. Talahuro ko ka. Pasilua ako. Magmatno na ako sa akong ipanulting ipanabi. Talahuro ko ka. Buhat kagayot ka nga. Kaya mo ba na ba nga sobra ka honest o magsultis tinuod? O dapiks ka maturan? Sama sa 18 plywood marines nga gilisod-lisod sa pagkakaroon. Sa mga politikong duwingtis nga kusganong may babag ka namo. Nabilanggo sa mga blacker nga bato ka namo. May kaso karon o kaha kibilanggo. Sama usab ni Jason Sasa kibilanggo. Ang uban nangamatay tungod sa pagdapig nila sa kamatuoran. Kalahurong ko ka. Tinuod. Usa ikaw, albularyo, tambag ko lang. Sakay-sakay na lang, og duko na lang, og pa-out. Aron dili ka mahisama nila. Matuman talahurong ko ka. Tinuod. Mukatawa tagdak ko! Lagi, resort kini. Resort yun kini. Pedro may personal driver. Kadiyot, hula. Kadiyot, hula. Pasok ka, husto ka. Helikopter ka na. Lagi, ug ilang ka na ni Don Artono. Lagi, magsusit ta. Dali. Diego, dali na! Ligo na! Unya na takla. Na, wala lagi ikaw na hassle by ikaw. Gusto ka ba inon, May? Iho, Diego. Ano man, ha? Unsa may nakahasol nimo? Ako si Hercules. Ako ang manalipod. Nahasol ko sa akong nasayran. Nasayran nga unsa? Nga si Mahal Reyna Tara. Naghandong ug naghisgot nako. Maong napakan akong dila. Tinuod ba gud na? Nga basta mapaakan ang dila, gihandong ka o biskutan? Mauman na'y napanunod po na mo sa mong katiguangan. Minsan ako. Ako sab. Oy! Alanggam tabian. Alamat to sir. Tagawas po din islangog naman ang langgam may kana. Lupa na. Nagagawa sa niya. Dari mahal nga Reyna Tara. Karon nga bibas kog pagbalik si Haring BBT. Mangandam tang tanan. Ilabi na gyud ko. Og unsay plano nimo, mahal nga Reyna Tara? Ako mismo ang musod sa gamahanang portal nga dakong sa amin. Og moadto sa tawhanong kalibutan. Ngano man? Aron pangayoon ang panabang nila ni Checo og mga kaubanan. Mahal nga Reyna Tara. Makumbinser mo ka ha pagbalik sila si Jigo ug mga kaubanan. Mahal nga Reyna Tara. Kung sila lang si Checo, mahimo ko kaayo. Dako ko og pagsalig nila. Kay mga matarong silang tao. Mga bayad. Pero
sila si Bugart o Lalat. Labing siguro. Dili na kadto sila mamalik pa. Puktong bahandi lang ang ilang gikinahanglan. Husto si Nunoy nga tawanon. Mga daong sila gispanas. Maayo kay nagmatkon ka na albularyo. Nakakaon na ko og tagam talahurong kukak. Maayo kun mao ka na. Dala sige. Biyaan ko una ka mo. Atuon ko pa ang tubo ni Haring Bibitin. Lisod og pangutok si talahurong kukak. Magpakahari bisan og way mandato. Tinuda. Kaya among nasailan, bisan pa sa bayo paglawas ang mahal galing bibiti. Ngayon na kini mandaran sa iyang asawa nga si Talahurong Kukak. Mandaran nila pa kung panahon nga bangag kini og magtaba. Unsa? Ang Gisaya kung magtaba og bangag ang haring bibiti. Tinuod na. Wait. Kanindot sa kinabuhing adunahan. Og hari pagyod ning gingarian. Wait. Naghigda sa bahandi ng mga bulawan ng brilyantes. Unya, nagkaon ining mansanas og ubas. Wait. Hoy, bitoy ko. What? Double sa mahal nga Haring Bibiti. Talahurong koka. Kahayahay bayan imong naghigda-higda sa bahandi. Umikaon sa pagkaon sa mahal nga Haring Bibiti. Wait. Gianad-anad ko lang ngay kong kaugalingon. Talahurong kokak. Baoday kini ang nakanindot sa kinabuhing hari. Dili kay kana lang bitoy ko. Wait. Ondiya pa ay. Anaa sa imong kamot o kamanduan ang tanang mga duwindes ning ginharian. Wait. Buhato nila bisan unsay mando mo bitoy ko. Wow. Pero, unsa talahurong kokak? Mahitabo ka ng tanan, ubos akong kamanduan. What? Onsa? Ang tanang bando og tingog nimo, mag-agad ka nako. What? Onsa? Nagpasapot nga ang akong mando ang tanan nga mo gawas sa imong baba. Wait. Talahurong kokak. Busa, mo katawa-taog dako. Gusto nga, nindot kay kining dapita. Pedro may personal driver. Og nindot sab kayo ang mga tanom, ang mga buwak, mga kahoy. Lagi. Mga ligot na ron. May dag ang maghaang tibak niya. Ngutana yan. Oy, Tukoy, ikaw kini. Oh, Pedro, may personal driver. Kailami ini niya. Bantugan kayo niya si Tukoy. Pinaka-bright, Tukoy, pinaka-bright. Bisag asa nila niya makita. Bisag asa lang niya mo abot. Ngutana din mo. May Tukoy, hapit naman ang pista din is pinamungahan. Unsa man ang imong hangyo para sa tanang mga bisita. Mangyo ko sa talang mga bisita nga magpa-drug test na. Kaya dili lali magsige og gasto sa inom. Uya, dili mahubog. Bangag sa ilong. Ngutana din. Mangutana sab ka, Pedro may personal driver. Unsa man? Matud sa kong personal driver.
Ana siya, anas Pedro Tukoy. Nga, nagpa-hospital kuno siya sa may gimbuan. Ug matod sa doktor, taas kuno kayo iyang sugar. Maong, dili na siya paimnon og soft drinks. Unsa man kuno iyang buhaton? Ayaw na po chika pag doktor. Aron dili nagkabawalan o makainom na kasalami o bugnaw kayo soft drinks. Bangang, Jaylong! Mangutana ba ko, Tukoy? Utana yun. Alang ni mo, Tukoy, unsa man ang asawa? Ang asawa, murag mat. Ngano man? Ang asawa, mao ang plus sa problema nimo. Ngano man? Ang imong problema o iyang problema naman nimo. Pitaw, no? Minus higala nimo. Ngano man? Di na makatugtan nga makikinom sa iyong mga higala. Bitaw, no? Times kaway nimo. Ngano man sad? Kay palaway man ang ubang asawa. Awayon magaling ugangan o silingan. Tumpak! Divide sa kwarta nimo. Ngano naman sad? Kaya ang imong kwarta, kuhaon man niya. Unya, tagaan na kag baligarilyo o pamite. Bangang, Jaylong! Ako'y! Diego, ayaw na una naguna-una agod. Ni ata din di ba aron maglingaw-lingaw ta? Bitaw, Benjigaw. Husto ka takla. Let's enjoy, Iho Jigo, while we can. Kano siya pamanday ta maglingaw-lingaw, kung dili na makahimo ang atong lawas? Diba? Ako, Sir Kulis. Ako ang pinanipo ninyo. Uy! Oy! Hala! Si Gian, nalumos! Hala! Taba nga dayon! Saubong na ko dayon! Ops! Hala! Midahip si Benjigaw. Asa naman ang imong gingon, Hercules? Nga ikaw ang manalipod na mo! Don Arturo, hindi ko kamang wala ko, Don Arturo. Pero di sab ko, malunod kay mura magong papel. Pulutaw lang. Ako, Sab. Mulutaw na, Sab ko. Murang salbabida ba? Tepa. Ganong may katawa ramang katakla. Oh, tuon! Tungod kay hanas kayo ng mulangoy si Gian, Doña Maria Picat. Oh, unsa? Hain naman itong akong luwason. Tiyan, iharap ko babaw swimming pool. Uy! Naan magkakudiyas babaw? Awas naman ko, Kuya Chico. Ingat tiyan. Kumauli ka mo lang, oy! Naoy. Ingat tiyan. Inyo na kong giatik, ha? Bangag sa ilong! Gusto man mi happy, Kuya Chico. Bangag sa ilong! Ang langgam tapian! Ala, sibin po. Daos pulito, ani. Daos pulito! Daos pulito. Kabayan to sa... Daos pulito. Kabayan to sa utang niya! Doon na! Milupad palayo na ang langgam tapian! Paling sibin po. Tao, Chico! La. Insik ikagaw kong budlat! Ay! Tao! Pamangkin ko! Tia! Hey, pamangkin! Pamangkin! Niya ka ba lagi, Inse? Taas nga sugalanon. Tod, ang akong personal driver, si Pedro. Matod niya, hay ninyong tanan. Ay, dito. Kasabot sa kanang amang, no? Sigurado ka ba yun sa imong desisyon? Mahal nga Reyna Tara? Oo, Harry King. Pero, makalapas ka sa balaod na to mga duwindis. Nasayot ko. Tingali og ipuno kini sa nimo alang sa imong impeachment. Kung masayot siya ring bibitin nining tanan. Andam kong manubag. Lamang maluwas ko ang mga puti ug matarong nga mga duwendes. Og mabalik ang progreso og kaangayan og kalinaw ning kingharian. Mahal nga Reyna Tara. Mauna lang siguro kini ang buktong paagi. Aron maghari na usab ang katarong ning kingharian. Husto ka?
Ano ka mo? Nakita na mo, kalit nga ni bukang mga mata, diharing bibiti. Nasama ka mo din, Kalahurong ko, kak. Kalit nga may bukang mga mata sa mahal nga hari. Nagkamata na ba siya? Mabalikan na siya sa panimot? Posible. Dili ka sigurado, Albularyo? Imaan lang ka na. Napadong na ang iyang kaayuhan. Unsay ngan? Kon mao, malipay taog dako kaayo. Mangaray na tarak. Andam nang dako sa amin nga portal. May mo ka ng musuod din eh. Aron makato ka ng anong kalibutan. Sige. Arin ako. Musuot ako sa samin. Magkamping maangay ng tanak. Adios, mga puting duwendes. Adios, Hariki. Adios, mangaray na tarak. Musuot na ko sa dakong samin. Hariki? Ngano? Pasalo ang pugyan ko ikaw. Mangaray na tarak. Ngano, Hariki? Ganong gipongan ni mo siya, Hariki. Nalimot ka ba sa imong giingon nga posibleng gilugwayan ang kinabuhi ni Haring BBT kay gihatagan kini og higayon ni Bathala nga magbago. Hariki. May punto ka usab, Hariki. Igo ko lang ikaw nga gipainomduman. Mangaray na tara. Husto ka, Hariki. Dili pa karon ang hustong panahon. Aron pangitaon sila si Checo o kang yuon nga kitatabangan. Mauyon! Wow, di ka na nagtabo. Igagaw kong insik na budak. Ugaw! Congratulations, Insik! Salamat! Tia, Maria Pikat! Nalipay ko alang ni mo, Insik. Ako si Hercules. Ako ang manalipod ninyo. Bida sa ni mo, Hercules. O kay angay panalipdan din nangaligo, taon ta. Mong palayo lang una. Matuman doon na turo. Tuod gawin, Insik. Akong ipanaila nimo ang akong pinalanggang pangasaunon. Diego. Ang umabot kong kapikas kinabuhi. Ang babae nga maoy maghatag nako og 2 ka dosinang anak. Ang babae nga maoy tanan alang nako. Siya si Takla. Diego. Siya na ikaw? Kagwapa niya. Surtihan ni mo, oy. Mura man nakajakpat yung gagaw. Nakajakpat ka. Jackpot mo lang. Pwedeng jackpot ta kay buutan kay ni. Liwat ni Carol Marihikain. Tanan mo sa bat. Unod buko. Nakamata na, mahal nga Haring BBT! Nakamata na! Yes! Kamata na ang Nipi yung pagbalik! Dito siya pagbalik!
Uy, taod-saod siya ng mata. Buti pa sabot. Nagamay na lang ang kuwang. Oh, babalikan na gyud siya panibuot. Epektibo gayon kayo atong pag-ampo sa itong Epektibo. Ingon man ang atong mga orasyon Tinuod na. Lang masayod ni si Talahurong Kuka. Gihauna ka mo. Ngano ka? Lalat? Lingaw kay sila. Suya ka? Naglagot ko. Aw, lingos ta ka to. Sige mayong, magdinagpanay ta. Ikaw ang taya. Dinagpanay ka na. Katiyatrak ko. Una-una ng som-som ni mo di ha. Gano'n man na? Wabali mo maghunahon ang atong sitwasyon karon? Ngayon sa? Wa tay ikabayad din sa resort. Ay siya, may problema ka ba noon? Limot kang daghantang bulawan o brilyantes. O laki, pero wa man ni maili si kwarta. Ako'y bahala. Ako sa'y kawawa. Bangag sa ilong. He. Dali na gaw! Gawin si Kliko na dali swimming pool, dali na! Bagay akong tuyo, gaw. Maong, nanglagaw ming Pedro. Kung ba na time tayon? Gusto kong slide. Baynoy. Gaw, aray sa aming speakers pool kay naitaas kayong sliding ba? Ganahan ko na. Sige gaw, padayon lang! Takla. Aray sa aming Peter, my personal driver. Aray sa aming, takla. Padayon lang, Insik. Alam ni Edyo pahiyam ay. Too di ay. Hain man di si Gian. Wa, bitaw Gian, no? Si Tukuyog si Hercules. Yay! Ganahan siya sakay-sakay Ferris wheel! Handok to kay. Mutana rin mo. Ako si Hercules. Ako ang manalipo ninyo. Hala! Kuya Hercules, malaman jakon! Bugwa kayo, ingan siyan! Mural man, medyo green nga dragon Hercules. Bugwa kayo. Talahurong Kuka. Uy. Nalabing-labing mo sa double ni mahal nga haring bibi. Masuko taog daka! Pasalo ako, Talahurong Kukak. Nanong kalit na kami abli sa pultahan, Albularyo? Siguraduhang makontento ko sa imong tubag, ha? Kay kung dili, kamatayon na lang ni mong imong nahiyakuman! Salty, Albularyo. Wait. Tubag ka dayon, Albularyo! Nagkamatamang kong pagbalik ang mahal nga haring bibiti. Maayong balita! Utsingan. Pero may piyong raw sab kini pagbalik. Oh, yes. Unsa to? Igo lang kining ni mata pero ni piyong og balik. Sama ra di ay gihapon sa una? Dili Talahurong Kukak. Unsay kalainan? Taod-taod ang iyang pagmata sa pagkakaroon. Buti pa siya po. Nagamay na lang kay kuwang ug mamaayo na siya. Mao pa!
Lakaw na ko talahurong ko, kak. Oy. Oh, sige. Okay sila pagbalik ang portahan. Oh, talahurong ko, kak. Oy. Ato na ang leader sa mga albularyo's. Nakitan taniya nga may patong ining trono ni Haring Bibiti nga chubibo kayo, chubibo, naglaping-laping. Pasakti ka to siya. Ipadayon na tong atong nasuktan. Mientras mapagyod mapalikis panimuot ang mahal nga haring pipiti. Uy, sigurado ka? Laki! Mas maayo kang musyafol kaysa mahal nga haring pipiti. Uy, mao ba? Inay na kayong mukiyod ang hari. Dili sama ni mong pas-pas pa sa alas 4. Spray kita. Kadali sa oras. Hapon na, Jeko. Nga, na-enjoy ka ba din takla? O, Jeko. Kining tanan, tungod og alam nila. Jeko. Karon nga nabalik na ta sa atong kalibutan. Dinis tawhanong kalibutan. Ihurot ko na sab ang akong atensyon panahon ni Mutakla. Ipanumpa ko kana. Jeko. Hangtod na tugutan ko nimo makasud sa imo kasing-kasing. Ug musugot na ka nga magpakasal at tatakla. Jeko. Ikaw mo'y pinaka-espesyal sa akong dughan. Ikaw na unya ang reyna sa mansyon. Dili ko iksapayan ang imong kadato, Jeko. Ang importante na ako, kung kinsay gisinggit sa akong dughan. Takla. O gipanumpa ko. Kung andam na ko sa tanan, ikaw ang unang mahibaw sa akong desisyon. Tinuod takla. Kini ba yung ganahan? Barko. Ay, dili man kanahan siyan, ane. Hinay man kayo, dili ubog siyan. Ngutana na yun. Sige, magbalik-balik ka ng utana nimo. Sige, pangutana mo tiga tukoy. Ngutana din mo. Ngutana na yun. Ay, Unsay saga ni sulti sa bagong manag-uyab tukoy. Ha? Unsa man? Sa bagong pagmanag-uyab, magbaha ang isulti nga, I love you, miss you, take care. Kung mamiyo ng dugay, unsa man tukoy. Magubat ng pangutot. Panag sa ilong. Ngutana din mo. Ngutana na yun. ingon siyan. Sa ayuda, dili may perming malista. Pero sa pulka, permiming malista ko ya tukoy. Nga naman na. Eh, nagtuo silang gipangbitok mo. Langay sa ilong. Wow! See? Oh, look at the ceiling. Kanindot Look at the kit sa place. mga kwarto din ni Bogart. Ah. Overlooking ang aircon pa. Natural. Dato na kita. Mag-anad-anad tas pagpakabuhi sa kinabuhing dato. Maoyoy. Dali. Tinanday ita. Relax na ta. Yung una. Oh, nga naman na. Gutom naman ko, Bogart. Mga unsa to eh. Oh, order ta. Ipato na din sa kwarto. Order? Sosyal. Wow, ganoon ko, ano. Sige. Dali na, litas ng kwarto. Hala. Ni osab sila. Silingan rin nato ang ilang kwarto. Ug mag-overnight sila sama nato? Baya, kasuyaon din ni mga ganahan. Abi kay ni ata, ni asab sila. Napugnan mo gyud ang ako untang pagsuot sa dakong samin nga portal, Hariki. Duwentes ka puti. Dali
Hinaot na lang kita nga mausap gyud ang hari ubos sa panalangin ni Bathala. Pero ako man nga Reynadora, puno sa pagduda. Unsa? Mausap pa ka ang sobra kadautan nga duwindes sama ni Haring BBT. Unsa? Unsa kay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa inyong hunahuna ding nagkiat nga sugilanon. Budbud o bibika o palihog day ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.